Namin tiroy sa bukid niya naabot na sila mga four brothers. Unsa nga naman? Unsa may andamon puti mamong pagkadugay na abot? We, sana all. Andamon ko no. Ano bra? Gagmay kimi kuha. Tanama ko ninyo. Lagi. Kuno, napay lubi pares na. Asa mo gikan di ay? An hapit mo sa katatay? Ah, naa. Ay, tilapia! Naa, dagko. Rurong dia. Pwede ka ulat is dibit ko. Silyo ko no. Ay, kamay rin day. Hello! Ano sa kabokot? Hello, sorry no. Tatay sa binuang mo yung tayo. Ano ulit na sila sa tatay? Ano ko? Bago ra mapun minaabot. Buro sa na kurente. Wala mo ipukot dala, kurente ra na. Ano sila kuha gadag ko kay Taiwan. Taiwan. Oh, ano? Na, wala na nito no? Kedak. Halabi! Ano? Unsa na, be? Unsa na? So yan guys, for today's video guys, mag-budol fight me. Okay guys, mga una to. Hi, vlog! Mga una guys! Okay guys, first time na mo nga mag-budol fight diri sa among. Oh, first time nga na sila sa awing. Char. O nya, among sudan kay Taiwan. So, naay sinugba na ako'y pinunuan. Sila si mama, si papa, si manoy, o kami tanan diri. Di ako. Sigureng kusog kay mukhang buyag. Wala ko tay kuno sobra. Tira to ka ba? Tulog ka ba nang tuktungan non. Sabi pa rin dito ba? Si Andre. Ang galing na pa na. Yang buko. Nam. Nukop. Kaya ayun guys, kami akong sudan si Lester na nagkuha ano din. Iba na ni Manoy, ni Nojane, ni Makoy. Mau ni ilang kuha ron among budol fight. Budol-budol! Oh no! Papa. Ay pa. Papa gagkaon. Mama wala pa ni sa kampo. Wala hero daw siya tanaw siya namo nga on. Anong ulam kay kanin? Nya. Para buya guys, gubot pa kayo may nangaon. So, dahon ra mong gigamit kay less hugasan kay mahal kay tubig diri sa mga. Mao ni among master diri. Okay kayo guys. Among sudan. Here's the rice. Tala. Second one. Eat my tummy. My tummy is hungry. Ate, please. Eating rice. Master, unsa may imoy kasultis? Imong kuha master. Dami kayo. Ha? Dami kayo. Lami kayo? Busog kayo. Hunter sa tubig. Nam. Unsa may mga kasultis inusudan ron pa? Kaiwan. Tilapia. Kaya tilapia. Kain guys, pura buya guys. That's tilapia. They can serve our tummy na.
Pilga na lang yun. Pilga lang kabulingot. Usang master na mas tubig oh. Hello, din. Urot ng rice oh. Magikan, kabuok at magic. So ayan guys, oh nabusog na Miss Papa. O niya sila sa TV ko pa magkaon. Nagbudol pa yun. Watsidot ko na. Watsidot ko na kay nabusog na siya. May tami ko na. Ayan guys, dugay kay mo magkaon no. Horotas sa dahon. Gaya man. You know na, I'm taking diet. Marugaw pa yung labak sa iyo. Uy, nasakpa, nag-diet niya. Ana diha nagkaon. Mo na saktong diet day. Sudaan raman eh, Bukong. Okay, right? Nahurot naman ni mo unod. Ay, sa chinilas mo na. Luyas tiil day ni mo oh. Luyas tiil sa among master. So ayan guys, sumanamig pa nga o naadjun ni kamay tagay. Para sa master. Cheers. Nagkwasik dahon, di ako butag dahon. Siya gamay pulutan yung butang asa. Mong pulutan. Pulutan. Kuya wag pulutas master ah. Bukog man. Pinilag bukog. Anak buka. Sarap. Yummy. Yummy. Yummy hotdog may action pot. Matilaw ko sa iya. Bukog ganina sa Taiwan. Cheers for the pulapo. Wala ka na nga yan. Di mo garas na ko. Oh no! Baka magapon. Mana? Hindi na aweng. Iyo ba? Ako na kayo, ako na nagkulap ko. Dala. Cheers! Manaman gagmay country ba ba? Uy, kapila ko. Oh, nanghiki ng pangago. Wow! Magdaya mo pa. Ba, tagay siya na ba? Bakol. Dami na. Mga fans sa Secure Finers sa Re. Ma, dodo mo. Tutoy ko. Kuwando na. Uy, nagawin yung charo na. Ipagod, tanaw ba? Agamit kami ni Review naman. Ay, mag-cheers mo kulapo. Nang. Jurel ko, nanginom nagkakula ko dia, boss. Nakana ko ay. Gani mo? Kurot ay. Ugma sa tong uban? Tinanong kayo. Napay tabi, napay music, di na magdungog. Oh, subag master bulado. Pag master, magsubag bulad. Manihos ko anabuhan. Napaday kalaya? So ayan guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you, vlog! So ayan guys, sama na may pangao ng hipos na sila. Ug daghan kayo salamat sa iyong pagdownload sa akong YouTube channel.